Kini ako problema, bahin ni sa akong racket ba? Kung sa magod ko ka mananabtan, wa sila magtuo nga doon na ba di ay mga mahuyang nga mananabtan. O kung nga na problema ko, ingon man gud ani ang mga nahitabo, sugdon din ako ha, sa pagkamatay sa akong amahan. Hoy, May. Asa naman ang mananabtan? Wa pa, alas 7 naman. Wapo man na oy. Napariban pa tingali to sa iyang buhok. Kasi nagpariban. Ay, kalkag mo ko kayo tong buhok, tong mananaptan na way panudlay. Ang kutong giingnan nga magpariban sa siyang buhok. Ay, nara, ay, nay! Uy, ala, oh, doon sa man mo na imong buhok manang. Gado bad ha, wakoy ang ngayots. Ay, naparehab ka? Ay, parehab na pa. Sa ba daw manang? Ngayon, unta, pero doon, wag kayo angay sa kulor sa imong buhok. Ay, murad yung kagbadyaw. Ay. Pero, sige lang, tarungan na natin na imong buhok karon. Kaya sabay akong ibayad ada nga wa bag ko ikabayad. Libre ba di color sa kong buhok yots? Kuan ka na tudlo ilang kung sa pagkamananabtan. Ha? Librehon ko na imong buhok. Sige, shoot, sige. O sige na mo, magsugod na ta. Ay katong manabat sa pangadje, so na mo nga rin, yan ang atong mananabtan. Basta ka sa ko Gloria, oy, kay wa pa ko'y pa di hapon. O musnaks pa diay ang mananabtan, oy. Sige, duwa lang usap mo diya. Ang kalaso niya, ha? O, May. Pas na kanisterya. Pain itong biskwit nga dugmok. Manong dugmok man ay. Naman na iyang paborito, kay dili man kuno hasol usapon. So na bang kuningipon ko bayot, oy, matagak man, kay muluag man. Oh, siyalan bago di ay. Hala, sige. Kadiyo ta kay kuha ta kag biskwit nga dugmok. Ang tinuod, yung akong panginabuhi ragyod nga maoy itabang nako kang nanay, maurog yun ang pagsige na kong apilo ka ng mga misgi. Unya kay perme mang di taong ko kadaog, maong alkanse. Mao nang ang hangyo ko sa akong mananabtan nga magpatudlo ko. Base na lang, makatun ko, aw, makatabang ko. Unya, maka-income food ko, tagan magani ko. Unya to, Oy, sige na, magsugod na ta, oy, paudaga sa na ninyong nagtungits diha, oy, pasabta na diris pangadje. Oy, hoy! Oy, undang sa mo diyan ang inyong tungits. Oy, jage, oy! Oy, kanang nagmadyong din ha, kisa pa nang gamadyong, undangin na ninyo kay mga je na ta. Sabat na mo nga re. Oy, bayot, magpatudlo ka magkana ko kung sa os pagpangadjes patay. O na ni tamdanan ka ni ha, Observe lang sa ka ha. Obserbahin ko. Kung kinala imo sundong sang tono para musikat ka. aw, musika sa daytana na. Ay sikat, oy. Kada patay din is ato ako'y pangitaon. Kani hastag itong himatyo na itong silingan. Nagpabook na nakong daan. Bungot sa ito'y napo da booking, ana. Oy, sige na, patreng, oy, Ay. magsugod na ta. O Jesus ko, pasayloa kami sa mong mga sala, luwas sa kami sa kalayo sa impyerno, dadang tanang kalag sa purgatorio, o ang kalag ni... Sa tuwing nga, patay ba yun? Akong amahan. O dada ang kalag sa akong amahan. Ay, dili, angan, bas namatay. Oh, ang angan di ay Jose Benedicto L. de la Victoria Introso III. Naapag yung senior. Luwas sa kami sa kalayo sa impyerno, o dada ang tanang kalag sa purgatorio, o ang kalag ni Jose Benedicto El Rancho. Ay, Kurumbi pa na napatay. Uy, katasa na ng iyangan. Oy, ang iyang angga na lang, be. O sa maiyang angga. islaw. Ay, pagkabungot ba ya? Kataas sa pangan niya, islaw na dahi angga. Pagbuot na pa. Uy, dili pa na imong amahan. Oo, sa dihay na. Padayon mo, padayon. O Sige na. Jesus ko, pasayloa kami sa abog mga sala, luwas sa kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanang kalag sa purgatorio, ug ang kalag ni
Say kisayngan. Islaw laki. Ang kalag ni Islaw lagi ngadto sa langit ilabi na kadto na kinahanglan sa imong kaluoy ug panabang. O yaon sa badbayot ha, nakuha di mong akong style. Kuha man ng patring pero sige lang kakapalpak kay wam kakaibaw sa ngan sa namatay. Nataas sa kaayo nga ng imong amahan bayuta ka, oy. Unyang angga Islaw ra di ay. Na, akong lula ana Ay, ay. basta ha, basta maod na to ha. Di ka maglisod kay na ka may guide. O kung madani mo sag-uhan na lang yun. Pas nindot na kay bisag asa ka mga J, di na ka maglisod-lisod kay magunit ramang kas imong kudigo. Mas mayo og dunay kudigo ng patring. Oy, kay way sipyat. Aw, hibaw na ka di kudigo sa eskwelahan pa ni nato nakatunan. Kakitot. Sige, ay, sige ha, sugod ka ron, ug asang akong pangadji, kuyog ka ha, ikay tigsabat na ko. Pero dili pa ko mahimong mananabtan ana ng patring. Ayaw sa OJT, pamangka. Unsay ujite? Apprentice ba? Ako pagkakidort nasa din ni apprentice. Buko sa ito. Unya, nalubong na nga akong amahan. O gikan adto, sige na kukuyog-kuyog ni ng patreng kung naasang patay. Ang ton nga nakat-on na jud ko. Unya to. Ayo, nang patreng. Ayo. Nang. Ah. Uy, nang patreng. What's going on? Akong arthritis. Uy, unsaon man ana ni mo ron? Dili ka makapangadji karon. Maglisod ko tuhod. Uy, aw maglingkod lang ka ng patreng. Samot, ay, di ko kalingkod. Ngano man? Unsay nan? Ubakan ko, lobot. Wa ko kadungog. Gihubakan ko, lobot! Okay. Ay, ilinda, ay, imo pag yun ang ipakusog na tong sulting mauwaw ta. Kinsa man sa kawawa ni mo na nga niya matadiris inyo. Yun na, ba ni hinungdan nga nung ipatawag ko ni mo, manay Oh, hinungdan? maod ni kay ikaw unay akong patik o beron sa akong mga racket. Ikaw lang unay antos mga booking nako. Ginoo ko. Pero iti man ha, naan na sila mga ngantag sa taksa. Siguro ang dili magrambol-rambol. Ngano magrambol-rambol man ang patreng? Tugod lagis ka daghan. Daghan man kog booking. Nay, huwag kang kakitaan ng akong lamisa na puno na sa biskwit. Unsaon nga padadaan man ko inik uli. Unya sa din na nako. O nga ikaw, swerte kaayo ka kay kada pangadsi. Inintos. Wapay labot sa biskwit nga imong madang imong makaon dito. Mabuhi gyud kaayo ka ini bayot. Unya, to, ang akong misgi ng patreng, ay noon hinay pa man kayo rin mga misgi, kay mingaw pa man, dili pa man ruting piyesta. O sige lang, sige. Kamao na bagka, so ikaw na dito ha. Nagain na lang kong ay. Oo, ikaw kay akong mentor ng patreng, ay kabala ka nang, kung ikaw na gani akong pangadian, na akay discount. Hilom Aw, ka, usa ba? buhi pa itang kong kanahan na kanya mo na kong pangadya. Ay, kabala ka ng booking ra na siya nang. Magkakanahan ba yan mong bayutan Ay. ka, traidor? Sige. Sige na, atuan na to. Ah. Katultul na ka, anak. Pagdalag imong kauban nga mo itik sa bat mo. Oo, ng patreng. Din man ka. Ay, dito ko sa ilang ng patreng na, gipatawag ko. Kay nga naman. Kaya try this house ng patreng na yun. Uy, nga dili siya pwede bisan o maglingkod kay pagkansa sa slupot. Di na. Yung sa may tabuan na ron. Oh, laging gipatawag ko niya na kaya ako lang kuno unay mo take over siyang pwesto. Ikaw mo ay mananabtan. Unay. Iyo pabadlong di may wapa ko'y nakitang bayot nga mananabtan. Oh, wa gyud nay, murag ako pa. Oh, gikarir na gyud na nimo. Tan may.
Oo, saon man na taon, wa man taon tay grado. O kay pa-eskwelahon ka, sige pa lang kag panglaki. Ah, nagmamay, di ko kumay, pero, ay sige lang ngay, ako rin mangitag diskarte. Kung may patay, ano mo apel kong Miss Gay? Yagway Miss Gay. Ang manaptan, Alasig, bahala ka diha. Basta kay ako malipay ko, matabangan ko nimo. Kay bao biag ka unsa. Kamot na ron nga tatay. mau lagi nay, pero, ay, sige lang. Kano mananaptan ako, di na tamagot man ay. Yung sa nimo pagsiguro. Ay, kada uli na ako, naging kang mga di, doon naman ay dang bring home. Tama sa unsa. Sama sa biskwit dugmok. Unya panangalitan o kwartahan ng akong pangadjian, posible nga makadakog empanada, supaw, sandwich, no? So, bahala ka may raghatag, at least, natay makaon. Ginoo ko nimo may ayoy. Tama na patay. Ay, sus, manay pa niya. Ana siya, gipalit na dili para sa mga patay, para na sa mga buhi. Sabot ka, nay? Ha? Ay, mauna to, Bridget, ha? Ibaw ka na unsa isabat sa pangadji, ha? Ay, o lagi. Kamaon ako, anak. Ay, Ato ng mastiron aron tunhay atong daghang atong mga pangadji ba matunhay sa prax. Magi na mastiron yan. sa ato, una ha? na ako, sakuna na ako, Mao gina tanan. yan, sinunuto nyo na ito ato pagkanjiyads. Aw, Ah, kanang, Panataghan, tag-booking ba? tinaw na. Narabay at pang sa amo, ano? Narabat to. Ha? Natinga Ah, na? unsa may sakit ato, Brolia? Pati yun na lang to na, oy. Uy, ay, hindi ta, ha? Unsay sakit ato? DJ. Ano si DJ? Dinagkong gaba. Tumayo! Ako din naglisod na. Maog yun, maog yan. Lalas ikaw, Bridget. At iba ni dayon angan sa patay, ha? Kay basig magkailis unya ba? Ang buhi may itong maminsyon. Ay, sus, wala problema. Ako pa! Ako rin bala na, oy. Okay, hos mo na ko, ha? Kinahanglang inig-abot na to dito sa matyan, ha? Kinahanglang behave mo mga bayot. Ano pa tayo table manners, ana? Oh, kaya basig kita mo gwapo dito. Giyata mo. Ano ba, ikaw lang. Ikaw lang. Behave yun mo, ha? Ay, way blima ba yun? Ay, may problema na. Okay, let's go. Unya, pinagis sa mga kauban ako mga bayot, mayon dagan na mo sa papangadi sa matag patay. Dagan ang giganahan. Pero dili kalimot nga nakasagyo sayang mga bashers. Unya to, mga pagtuaw sa kalag sa purgatorio. Ay, tawo nga manggiloyo, nag-among gilauman. Salang, abi magipoyan. Imo kami panabangan. Ay, miagi na kami ni anang walo nga luhaan ng tabang kami sa uban. O kanamo, walay mo tabang. Dili ninyo hikalimtan nga magabalos, babaslan. Salang, abi magipoyan. Iaw mo gipoyan di ay inyo kami panabangan. Kilibutan kami sa kasakit nga daghanan, sa kalayo nga masiga. Og dili kayo napagngan kay gihuyop kanunay sa Dios nun nga kinaadman. Tubag. Salango, pamugipoyan, inyo kaming panabangan. Sa akong kiay-kiay, wala siya'y mahimo. Oy, it's the ok. Aw no ak. Iap-iak. Oh, hilom ha? Hilom diya ba yun? Oy, wabi tay kaon, pero, oy, pwerte ni mo pamutos diha og kape og biskwit. Mauwaw ta si mo bayo. Mauwaw ta si mo gibuhat bayo ta ka. Ano siya? Pag-iuwaw. Iuwaw ng bayota, oy. Ay, nagdadayad siya, oy. Helom dia, Braulya. Mura biasa kag Mr. Clean. Ka clean ka day, ha? Ano, ka manuwi ka itong garapon ng suda sa len. Unsay halin? Ay, kanagong kuan bayad, kanang sudlan slimos ba? Alin man ha. Ugho kunuhay, niya dadayng kubit ay 500. Uy, animal ka bayo ta ka, animal ka. Tana. Dili ta ka ni. Ato to sa layo. Pagkawal mo. Tana mo. Unsa ni ka tinuod, Braulia? Ha? Taka man ang kada, Bridget, oy. Si pataka! Ako, pataka ko! Sabi yun, oy.
Kung makauwa ang akong pagpapunto sa sudan, mas makauwa ang imo ang gili kuan pagpamigok sa limos. Ilong Grabe niya, ka na. ilong niya. Taka man lang ka, oy, Bridget. O say pataka, tanawa jad. Di ba na say pabantage siyang bulsa yad? Ay, kuhaan ng 500. Paggawas ba yun? Ipagawas. Wala giyat. Paggawas ba? Bugnoon ta karon ka. Oh, wala ko na ba? Ah, saman. Limos. Kini, kini. Sama na. Ay, no? Unsa ba na? Ganun naman na diha, ha? Wala, ganun niya man ni Hilong niya, bro, niya. Ay, Ha? sas! Kamayuta ka. Ikaw, mamigok yung ka para na yung katunol sa imong laki. Maogyat! Hoy, madugay bayuta ka, ikaw mo yung amo pangadian, timan ina. Yun. Yads, na-miss gay sa Riverside. Unsa man ang apil ta, Yads? Bitaw, yads. Hasta sa Pikas Barangay yads. Nasa fiesta dito. Dagko kayo ilang premium yads. Mga pilta yads. Bitaw. Unya, unsa nga all man ni nato, nga daghan matag-booking karon, be? Yads, takop kay premium. Unsa? Yads. Pasensya na kayo yads ha. Di ko makauban ni mas pangadyo yads ha. Kaya mo appeal yun ko. Bahala na. Yads, mga apil ta, Yads. Sayo kay premium. Uka do yaak. Unya, ha? Nakasiguro mo makadaog mo? Unya, unya, tog mapildi mo? Oo, hamdas ahid. Na makadaog. Kanya Ha? makadaog? Kadaog, ha? Opo, bitaw, makadaog di mi, Yads. Sabi niya, unsa man, Yads, ha? Ay, libog makuhaan ni, oy. Oy, ambot anayats, oy. Nakabook na rabata. Samot nga mabash na sa daan eh. So, oy, unsa ko man ni nato, oy? Mao ni among problema kay daghan ng fiesta nga magpamisige. Unya, naarabi mga booking namo daghan. Daghan nga pangadian, daghan mga schedule ba. Saon man ni namo? Uy, palihog tabagi ko namin ninyo. Unsa man kun kamong pasultihon, ni May ni. Salamat kay Lord. May Maraming salamat. Okay, Ate Pres. Okay, ang sendo na to karugad lawa. Ang sender na to, Ate Pres, kaning si Maymay. May. O, bayot ti si Ate Pres, si Maymay. Nya ang kuan kay ilang problema kay na ako noy misgi kuno taon dito sa kuan niya. Gusto silang mo apel. Nya Yeah. problema daghan mo silang booking unsaon kuno nila ni si Maymay man sa inungutana. Saan na mo o sa may ang labihon unsa to ba? Say, booking unya. Mga booking ka ng mga kuan. Daghan ba sila schedule kay mananabtan man. Ah, Unya, ay. kusog na sa mga schedule sa fiesta, so doon na sila yung mga booking sa Misgay. Apan Yeah. mas nauna ang ilang booking sa mga pagmanabtan, sa mga pangadje. Muna Yeah, ilang to. problema karon. O ilang unahong tung nauna. Oh, kanang gitawag Ate Itong Pres. manabtan, nag-una man ka itong booking Oo, nila. Di mo ito ilang unahon. Unahan, pero mas maayos sa nang unahon yung panabtan oy kay patay na inyong kuanan. na. O sa to'y tawag Oo. kanang Ate Pres, gulyat ka na doon ay mauna nga ni contact word of honor, Murag palabra mauna di ba? honor. Sakto ba? Sakto kay Bam. Dili na, palabra di uno. Lain po Word of na. honor. Oo. Ari taon na sa mga paambit nila, no? Kaning og moapil sila og misgay, kay gusto sila nga doon na sila ay madugang nga budget, doon ay dugang nga kita. Kung akong basahon pag-usab kaning sa puro ni sa mga Old Testament atong mabasa, panultihon, Kapitulo 23, versikulo 4. Os muna to pagbasa. Pagmatngon nga dili maugtas ang imong pagpaningkamot nga madato. Nagisgot man sila og kanang inota extra income kito ay misgi to ay panabtan. Sa usa ka pagpamilok mahimong mahanaw lamang ang imong salapi daw gitugkan kinig pako ug mulupad sa layo sama sa usa ka agila. Ari gyapon sa Old Testament. Ari diri ka sa Ecclesiastes 7 versikulo 2. Mas maayo pa ang pag-adto sa balay nga nagbangutan. Kay bisan
kadiyot lang ha kay ang sumpay di sa luyo, kadiyot kaayo. Yeah. Oh. Mas maayo pa usbo na to Ecclesiastes 7 verse 2, mas maayo pag adto sa balay nga nagbangutan kaysa pag adto sa balay nga nagkumbira. Bitaw. Kay Ay, ang ganaman. mga buhi kinahanglang magpahinumdom kanunay sa ilang kaugalingon nga ang kamatayon naghuwat kanatong tanan. Lain nga mabasa diri sa Ecclesiastes 12 versikulo 7. Sabay. Unya mopauli sa abog ang atong lawas ug ang atong espiritu mopauli sa Dios nga mao'y naghatag niini kanato. Ibasa na kuning tanan kay molarawan man kining tanan og kamatayon. Which is katong gingon nga mas maayo ka matos bay nga nagbangutan kaysa maatos sa naay nagkumbira. Ang but pasabot og ari ka sa misgi mura kang nagkumbira kay lipay-lipay man. Katong nagbangutan nga na-schedule na nga sa pagpanabtan mao gyud unahon. Tinuod. O mao'y unahon kay katotoo Mao lang ba ko- mao ba ginagi pasabot katong unahon katong pangutan katong kan? o kaysa maadto ka sa kanagkumbira. Klaro man kay diri Ate Pres. Mas maayo Ecclesiastes 7 versikulo 2. Mas maayo pa ang pag-adto sa balay nga nagbangutan kaysa pag-adto sa balay nga nagkumbira. Meaning ko adto sila sa misgay murag nagkumbira kay lipay-lipay man sige Happy man, happy ko. happy man. Kay ang mga buhi kinahanglang mapahinumduman kanunay sa ilang kaugalingon nga ang kamatayon naghuwat kanatong tanan. Ang akong pasabot nga nahitabo mong gunako ni Gulyat nga dunay duha ka buok ni kontak nako. Karon. Nauna ang gamay og premyo. Nga. Naawahi ang dagko og premyo. Dayon. Dito ko dagko mudagan Gulyat. Ha? No. Wakay, mao to, wakay palabra di honor ato. Honor mo to So by naka- word of honor. So dito ko sa una kay mas dako og budget dito ko. Sunod, lula na sila ang schedule nga invitation ni adto ko. Dayon. Wa mi hibayre. Gabaan. Karma. Mao tingali no. Oo, tinuod bitaw. Karma. Ay tabo, tulap ay tabo na nako. Wa ka bayre. Sama ra gyud na katong nagsalida mi bam nga kuan to adlaw sa Semana Santa. Oo. Adlaw sa Semana Santa. Unya, nagsalida mi bam, pagsalida na mo dito. Wa gyud taon mi mabayri pag uli na mo, 5 ka Semana Santa to nya nagdrama gyud mi. Ano man? Pag adto ko na mo sa barko, pastang mingawa, wa gyud mga pasahero nga kuan. Kamera gyud dito. Ay, kayo mo. Murag mig pasahero. murag mig magdakop-dakop lagi atres. Wa gyud kuan. Kay ka murag yun nila kao. Kami rin biyahe. Semana Santa. Oh. Lagi. Pag uli na mo bam, samar gyapon, wa mi kabayri. Wa gyud mi kabayri mo ato. kuan nga, ngano wa mo bayri, wa mo mukiha. Ani si Baton to. Ay, ang Pres. iyang buit pasabot nga, ilang giuna, bisan og O lagi, pero sa magtulan ka ng kuan, ka ng pultahan, ka ng, Oh, promotion. isa promotion? Oo. Kargado promotion. Tayo di mamayo. Balik ka. May, kining imong pagkamanabtan, inong tagulyat, igasa. Ako, bam, na ko igagaw bam si Moy Gotib. Mananabtan po na siya aning mga patay bam. Oo. Bisag unsay iyang kuan kay naamo po na siya trabaho lang nito pres, pero kung patay unahon gyud niya. Muy lang siya, karing sinder, may. May, Moy Gotib na siya, Gotib apelido. Oh, naan siya trabaho sa kuan sa Petron diha sa Basak. Ang ako lang Siya ikashare, gada diha. ang ako ikashare niya Gulyat, nga kining pagkamanabtan, gasa kini sa Dios kaniya. Oo, nga gitagaan siya ni nga talent. So, unahon yun nimo, ang una nga nag-imbitar ka nimo, labi na og parte og kamatayon, kaysa katong lipay-lipay. Oo. Lain pa'y ako, Gulyat. Ano man? Nunay ba nanabtan na ako nakaila ba? Ano man? Niingon nga, kana si Kwan, ang warta pa na. Di mo na mo dawat og kanang 1,000. Iyang gidaot ang O, niingon nga, kana si Kwan nga manabtan, di mo na mo dawat og dili 1,000. Pila de bayad ana mananaptan 1 week Wa- na wa- pangaji. 1.5. Wala kaayo. Ang usa na ka pangajian jud. O ba? Sa amo, naku, hindi ba Pwede na ka ng te-press? buwan, uy, ka ng trabaho Siyam kadlaw. kay 1 week man, no? Siyam na kadlaw. 1.5. Siyam ka adlaw, 9 days. 1.5. Sa amo, akong manghod nga babae, kada si Ate Adet sa Kwan Buhol, manabtam na sa okay ba na ba bayad? Pero dito sa amo sa Oslob, nga ako nahibawaan Ate Press, Gulyat,
way bayad. Pero ini hikay ini kumbira nas katapusan kana tapos nas pangaji kana padadaan sila usa ka paa sa baboy. Kuan sad sa una ati preso wa bitaw na bayad kay Padayad madabat mi sa kong lola sa una. Mga Pero paspas kay kaila. kani ginawa ka lang Oo. paspas kay ba kay apas mas painit ra man to, painit si kwate upo to. Alam mo ginawa ka lang Nagapasag dali lagi mo man. Una siya. Bawan ano ati pres nga kana padadaan lang sila paa sa baboy inig katapusan. Wala ko kibog na abay bayad pero kani may sa ako nang gingon unaha gyud kay gasa ka na nimo sa Ginoo gihatag nimo nga mga talent. Ayaw ka na yama kay parte ka nagkamatayon. Kay kato akong gingon lagi gulyat ati pres ingon nga kana si kuan di pa na mo dawat og dili 1,000. Akong gisulti dito sa lain nga amigo. Ingon siya utrom na sana siya. Di mo na mo dawat og dili nga 2,000. Murag Lain sila daw tay di ay. Oh, di ba lain pa minaw no manabtan ka parte nagtrabaho ka nang kalihukan nga kalagnon. Murag lain no. Lain bitaw. Oh. Pero mas sa yung pahinungdan kay kuan ba kanang utas. Ano, di ba? Ang O niya pila ka adlaw. sa ako na ibawaan dito sa Kagabi. sa ako na ibawaan dito sa akong manghod no kanang layo kanang hatod kuha siya. Oo, pero ako makibog na abay bayad sa hatod ko siya labi nag kanang laing barangay ang mukan. Hatod na akong manghod kuha na siya dito. Pauna lang to may ha? Ana lang may. Dahil og unang panahon ang imong gibuhaton ilabi na og parte og kanang espirituhan or kalagnon. Kana. Salamat sa pagpanagat yung tundulumanor. Kung ako ang puzzle, tihon.